Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, petsa 14 sa bulan sa Hunyo tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos, kapitulo 2, bersikulo 1 ngadto sa 12. Paglabay sa pipila ka adlaw, mipauli si Jesus sa Capernaum ug nadungog nga nahiuli siya sa ila. Busa nanugok ang daghan kaayong mga tao nga tungod niini naghuot sila bisan gani diha duol sa pultahan. Samtang si Jesus nagwali sa maayong balita ngadto kanila, may nangabot nga nagdalag usa ka paralitiko nga giyayungan sa 4 ka tawo. Tungod sa kadaghan sa mga tao, wala sila makaduol kang Jesus. Busa giukab nila ang usa ka bahin sa atop sa tungod gayud ni Jesus ug ilang gitunton ang paralitiko nga naghigda sa iyang higdanan. Nakita ni Jesus nga dako kayo ang ilang pagtuo kaniya, busa miingon siya sa paralitiko, "Anak, gipasaylo na ang imong mga sala." May pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga naglingkod didto nga miingon sa ilang kaugalingon. Nganong nangahas man siya pagpasipala sa Dios. Walay tao nga makapasaylog sala, gawas sa Dios lamang. Apan nasabtan dayon ni Jesus ang ilang gihuna-huna, busa miingon siya kanila, nganong naghuna-huna man kamo ni ana, hain may masayon. Ang pag-ingon ba ngadto sa paralitiko, ang imong mga sala gipasaylo na, o ang pag-ingon, bangon, dad-a ang imong gihigdaan og lakaw. Karon ipaila ko kaninyo nga ang anak sa tao adunay gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylog sala. Busa miingon siya sa paralitiko, bangon ug dad-a ang imong gihigdaan ug pauli sa inyo. Samtang nagtan-aw silang tanan, mibangon ang paralitiko. Gipunit niya ang iyang gihigdaan ug midali paglakaw. Tungod niini, hilabihan ang katingala sa mga tao ug gidayeg nila ang Dios. Sila miingon, "Sukad masukad, karon pa kita makakitaghitabo nga sama niini." Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.